Kamahinungdanon sa panaghigugmaay, pagsalig o pagbutang sa Ginoo, isip sentro sa matag pamilya maoy pipila sa mga pagtulunan nga angay hinumduman sa matag banay. Sama sa gipuy-an nga kinabuhi nilang Engineer Jose Marie o Concepcion Sueco, sila ang Archdiocesan Couple Coordinator sa Commission on Family and Life ug ang Official Delegate for the Visayas nga motambong sa 10th World Meeting of Family Conference sa Rome, Italy. Matod ni Concepcion, nga sagad silang ipang-council nga managtiayon na magbuwag tungod sa personal differences, kwarta ug pangabit. Naagid kanunay ang Ginoo sa ilahang relasyon kay kung pananglitan ba, kung dili banggod ta mo kapyot sa angkla bitaw sa Ginoo, bisan pag unsa nato ka bright, bisan pag unsa nato ka maayo, pero kung wala siya, mo patigbabaw man ang garbo nga maoy makapabungkag o hinay-hinay. So, importante gyud na ang Ginoo sama ani kita mo ni tripod. So himuon nimo nga ang usaan na natong Ginoo kuang tiil sa tripod siya may tabo matumba. Matikay ang Jud. So, tulog yun siya para Tulog yun mahimo siya niya. Mo sad na amo ang kanang amo asang gigamit as magtiayon nga bisag na ay problema kung makahinumdumi nga naa ang Ginoo. So, mo sa ni among ganahan i-share nila nga di gid sila makalimot og sangpit sa Ginoo kay mao man na ang ato ang foundation gud of our relationship bisag unsa pa bisan pa sa trabaho no kung wala ang Ginoo wala sad. Aron malikayan ang panagbuwag, di lamang managtiayon apan lakip na sa pamilya, hingusgan sa Katolikong simbahan ang pagtudlo sa maayong pundasyon niini. Tumong sa pegayon nga ikanapo nga hugna sa World Meeting of Family sa Rome, Italy, nga dunay tema nga Family Love, a Vocation and Path to Holiness inig Hunyo 22 ug 26, 2022 mao ang pagpahibalo sa importansya sa matag pamilya. Usa nakalahi sa maong kalihukan karong tuiga, mao ang unang higayon nga gitugutan sa kadagkuan sa Romana Katolika nga dunay localized activity dinhi sa Sugbo. Sa Hunyo 22, 2022, sa alas 3 sa hapon sugdan og pagtingog sa kampana ug santos nga misa nga iselebrar ni Cebu Archbishop Jose S. Palma sa Cebu Metropolitan Cathedral. Subay niini gihangyo ni Palma ang matag pamilya nga mohatag og higayon sa pagtambong sa misa lakip na sa pag-ampo. But the year of grace continues, which is like saying there are many other activities related with the celebration of faith and life and the many Christian values are opportunities to deepen our life of grace. I see the celebration of the World Meeting of Families as one such meaningful celebration where we experience the grace, the presence of God, the love of God, particularly where it's supposed to start, namely the family. How often we are reminded, even when God came in the person of Jesus, He came through a family. It could have been any other manner, but Jesus was born and lived in a family. Mag-abot ang mga representante sa matag pamilya gikan sa lain-laing nasod sa kalibutan didto sa Roma alang sa World Meeting of Family. Dinhi sa Sugbo adunay himuon nga kalihukan sulod sa duha ka adlaw. Sa Hunyo 25 paghimuon ang family sessions sa usa ka mall sa Dakbayan, sundan kini sa pagselebrar sa mission sa Kristyanismo, the family in the 500 years of Christianity sa usa ka inilang hotel sa Sugbo. Kay namduman nga gilusad ni adtong 1994 ang panagtapok sa matag pamilya sa tibuok kalibutan ubos sa pangu ni Pope John Paul II. Kini si Shirzami Uy para sa My TV Cebu.